Hello guys, good morning. Maayong takda sa kabuntagon. Live ta karon diri sa Purok 9, Nabalka, Barangay San Juan, Surigao City. Naay magtiayon siguro ni kay si Iro manig si Iring. Na sa ako nahibaw-an kaning Iring ug Iro di magini magduol. Unsa man ning hitabo karon nga naghinigwaay naman ni si Iro og si Iring. Ato ni interviewon guys. Ming. Ming. Shh, Ming. Unsa man na Ming? Ani guys, no. Kamo na lay hubad ani. Nga sukad-sukad karon pa ko nakakita jud nga ang Iro og ang Iring nagdug na. Ming. Ato ning at interviewon guys. Ming, sa may kasulti nimo Ming? Kauyon na tada Ming. Good guys, nauaw guys. Ato ning interviewon si Iro. Ro. Okay ra kada Ro? Kani sila guys, nag-duty sa ni sila guys, no? Duty sa ni taon guys. Ato sa ni si Miming. Ming. Interviewon ta ni guys. Duty ra ba ka unya na pod, no? Ming. Da sa kaming. Kani sila guys, ambot og magtiayo na siguro ni og kaluha ba ni. Live ta karon diri sa Nabalka. Ang nag-report, naglingkod, nagbarog. Nakoy kauban diri guys, si Dato. Dato guys. Duha na mi karon nag-duty diri, duha ka Dato. Unsa kasulti nimo? Di kay mahalig bayad. Na guys, sus talagsaon lang kay ni guys. Ang Iro og ang Iring nagdug na. No? Unsa kani siya, milagro ba ka ni og mao na jud ni. Kani guys, mao ni ang Iring. Kani mao ni ang Iro. Oy. Mao ba ni ang Iro? Mao ba ni ang Iring? Guys, ato ni upload sa YouTube. Di ma-interview guys. Yan kami. Yan Miming ay. Interviewon tani, interviewon. Duty na po kaunya. Duty na po kaunya.